Ang pagsulod sa langit nagkinahanglan og pagtuo. Lingi ay mong tupad ing na makasod nakakaglangit. Na makasod na. Og na kay pagtuo makasulod gyud. Kay wa tay pagtuo wa magi makasod kay mao man ay first requirements Ginoo. Mao na gihulagway ni Kristo unsa maning pagtuo nga makapaabli gyud sa kasing-kasing sa Ginoo aron ihatag niya ang atong pangayoon. Mao ni ang pagtuo sa senturyon kaning Roman official. Dili man ni siya kani-ganing sakop sa mga Hudiyo, gani sila mo'y gikalagutan sa mga Hudiyo, niya si Kristo usa ka Hudiyo. Pero ang Romanhon na opisyal, ang senturyon, nagpakiluoy kaniya og pruiba sa iyang pagpaubos o sa iyang pagtuo, niingon siya, dili ko angayan mopasaka nimo sa akong balay. Kana bang pag-angkon sa kamatuoran? Di man siya Hudiyo, so dili siya angayan nga mopasaka sa iyang balay. Kay ang mga Hudiyo sa una kusog kay na sila anang gitawag og exclusive religion or exclusivity sa ilang pagtuo. Nga di sila gusto nga ma-contaminated sila sa gitawag nilang mga hintil or mga pagano. Munang di gina sila makig-associate sa mga dili magtotoo. O mo tong senturyon iya sa nang gidawat. Lingi ay mong tupad. Inamudawat bakas imong sala. Inamudawat kasi imong sa. Kita kusog kay mo justify magpakaron ingnon yun na angayan tang mo barog at ubangas Ginoo. Kusog kay tang mudiktar Ginoo in taon ayuha ko Ginoo ihatag in taon ni niyag magkalisod-lisod na kita mo ingon Ginoo unsa man tayo nabuhat nako nga imo makong giingon ani nya naidaghan kay sa wa gyud ang kuna siging libak siging pamakak siging pangasaba siging yaw-yaw siging sinasina ana mga colors buhok, sinasina ana mga badli sa kilay, sinasina ana mga colors naong, mga isulob. Nya di gyud mo angkon nga naa siya isa. Ang senturyon ni angkon dili ko angayan. Mo na first na pagtuong tinud-anay. Kamautang mo angkon nga wa tay gibuhat nga dili makita sa Ginoo. Mutuo ta na God is all-knowing. Maubitaw nga, diri sa unang pagbasa, ningon, mangadto ta sa bukid sa Ginoo kay iya tang tudluan, pasubayon ta niya sa dalan. Pasabot, ang Ginoo ray nahibaw sa future. Kay all-knowing man siya. Ang past, present, future, determinado na niya. Muna kung unsay iyang isulti nato nga mo atong subayon, it leads to bright future. Nay mo ingon ako dinhi pader, pwede ko magpabunyag og usab nako ngano man gubot kay akong kinabuhi pader, gubot kay tanan. Nako nabunyagan na ka, human na pader. Nya ngano mapabunyag magag-usab aron do na koy bag-ong sinugdanan. Nako dili oy, ug hain karon nagbarog, animal kay kakaron, paminaos Ginoo. Paminaos Ginoo, ilid ra kaniya padong ngadto sa dalan nga tarong, di na ka mo balik ngadto sinugdanan. Kay haron kuno ining bunyag cleansing kuno ba? Cleansing kay baptism cleanses everything baya na siya sa tanan natong sala. Past, original o personal sins. Oy, magpabunyag manung siya usab nako dili na ang kuna usa nga ikaw nakasa nya paminaw dayon sa Ginoo nya subay sa iyang dalan kana. Ikaduha, niingon ang senturyon, Lord, sugo ako kay ako musugo sa akong sundao, mutuman man siya, inigingon ako lakaw dito, lakaw siya, ngari diri moari sad siya, sugo ako ug motuog yun ko nga kung imo kong sugoon
mahitabo gyud ang akong gipangayo. Magpasugo. Di ko na lingay mong tupad na di ka supakiro, na di ka magsupak-supak. Naipipila ninyo, yung ako lingi, adik yun mo lingi. Gaana lang ay, nga naman, masinupakon. Reklamadon, say palingi, say palingi. Ana ba, di ba? Ingon ana man ta. O di ta kauyon, di man kita mabuhat. Pero ang kuan, ang senturyon, officer siya, niingon, sugua lang ko Lord, bisag unsay mong isulti, kay bawo yung ko nga, makaipikto gina sa akong gipangayo. Magpasugo ta, dili kay magsigig panugo sa Ginoo. Kita kasagaran na ba nato magsigampo sigig panugo sa Ginoo, naanad na lang kita ana pagkahinugo. Ako ngako yung gihangyo sa Ginoo kada misa, Lord unsay akong buhaton, sugua lang kog unsay akong isulti. Dili na ko magpreparar pag magsuwat-suwat ko, magsuwat pa kog unsay akong ihumili. Sorry ha sa ako mga professor sa homiletics, pero malandong ko, human mo ingon ko, Lord, sugua lang kong unsay akong isulti. Nya, usahay ang akong gisulti, sakit para sa mga maminaw. Di ba? Masakitan mo, no? Nasa usahay ang akong gisulti, makalagot sa akong mga gisultihan. Iguman akong sulti, mura sa kong kulbaan. Agoy, nga nung nasulti man to nako. Pero maingon din ko, Lord, ikaw ba yay nagsugo nako atong sulti? Nya maingon din Ginoo, ayaw nagkabalaka. Total, mamatay raman gyapon ka. Nako, aw bitaw, no? Mo nagsugoon ko sa Ginoo pagpabaligyag slat, baligya gidayon. Di na ko hinay making halin, Lord. Nya, ayaw nagsupak diha, baligya lang na kay mamalit aning nanimba. Ay, bahala kanang tanang naminaw way mo palit, sige lang yung baligya. Kita ka nang naa diha sa mga malls, magbagting pamangay na sila, nya magsigig ingon, diri na, kuan wa man gani muduol ana nila, ikaw pa ba nga naagi maminaw nimo? Di ba na maginaminaw kani di arong nanimba, wa di mo minaw nako. Nya nakadungog mo nga sige patag pamaligyag slat. Sige ako mong baligyaan na tanaw na itong muhalin ba ni. Ang atong SBF dan para taon ni sa itong kumbinto napatay 15,016 ka slots nga available. Halinonon pa ni tag 500 pesos per slot. Akong hangyo ninyo mga igsoon, gikan karon hangtod sa December 25, pinaskuhan lang nato ni San Vicente Ferrer, kay San Vicente man param ni sa atong kumbento, pinaskuhan lang, bisag nakapalit na mo, gahini ninyo usa lang kaslat gikan karon hangtod December 25, 500 pesos. Magtigom tag at least 500 pesos para atong ipalit og slot. Ilingay mong tupad. Ing na-agree, disagree. Ing na-agree ka, disagree. Usa lang. Nga na lang. Kutob karong December 25, aron kining 15,000 ka slots, din asa ni maabutan sunod tuig. Ato na sa ning hotdon. Kana, di ko mauwaw musulti ana, kay gisugo ko sa Ginoo. Pinaagi ni San Vicente Ferrer. O niya, kung gusto mo challenge, na ani 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 333 ka 16 slot challenge. Nya sa atong CTUMM, katong atong itukod og balay, nakahimo naman tag mga 6 ka balay, 55 na lay kuwang kay 61 may atong tukuron. Sige patarog padayog tukod. Ang atong halin niabot na sa CTUMM, niabot nag 60,385 ka slots. Naanalay, jutay na lang kayo, 9,615 ka slots na lang ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot. Akong ihangyo ninyo, kay murag mao ni gisugos Ginoo, hot doon tanig palit karong si Manaha. Di jud mo kagahin gikan karon hangtod karong birthday ni Mama Mary. December 8 mang birthday, pista ni Mama Mary as Immaculate Conception.
Pero i-celebrate siya sa December 9, dili na December 8 ang pista sa Immaculate Conception sa ato karong simbahan kay naigo man og second Sunday of Advent. So adto na siya sa kanang obligation gyapon ni siya, holiday of obligation, December 9. Magmisa gyapon ta dinhi og daghang misa, bahalag way manimba. So muna. So, kutob lang sa birthday ni Mama Mary, 100 pesos lang. Okay na ninyo? Agree, disagree? Sige, palit na yun. Open naman akong GCash. Open na sad ang GCash ni Brad Bernardo or Brad Loloy. Open na sad ang GCash ni kaning ato ba din official GCash accounts ba? GCash ni Remedios Ocaba, Mr. Remy, ni Hinara Laborte, atong finance nga treasurer. Mao na nga open na pila ra may pag-send og 100 oy ana GCash ana hurot na ni. Ako lang ning gisulti kay dunay kalipay sa atong kasing-kasing basta magsunod ta sugo sa Ginoo. Kana bang magpasugo ta? Mao na sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Hain man ang balay sa Ginoo, mga igsoon, anaa sa labing ubos. Naas labing ubos, wa diri sa mga labing taas. Mao na nakakita sa balay sa Ginoo ang senturyon diha sa iyang sulugoon nga nagmasakiton. Di ba ningon si Kristo, I was sick and you care for me. Nagmasakiton ang iyang sulugoon, didto nakita sa senturyon ang Ginoo. Muna iampo nato nga atong kasing-kasing makakita unta kining atong pagpangtukod og mga balay, ato ning paningkamot nga makita nato ang Ginoo. Kamong nipalit og CTUMM, kita sad mo Ginoo. Karon ang ato mga politicians, ato mga leaders, atong nasod nagsigig lalis dito sa Senate, diri sa Congress, diha sa executive branch, diri sa atong judiciary, sige sila glalis. Pero wa giri ambot pila ka kabuk nila ang naglalis unsaon paghimog mga balay ang mga kabus. Unsaon paghatag og trabaho kining wa nay mga trabaho. Unsaon pagsumpo kining drugas nga mingkuyanap na sad ug daghan na kaayo karon ang naapektahan. Unsaon pagsulbad kining mga balay, mga lugar nga sige lang lunop, siging landslide, nga grabe na kaayog kadaot sa atong infrastructures, sa atong mga kaigsuunan o sa ilang mga agricultural nga mga panginabuhi. Wa kay ko kadungog paana nga naglalis sila. Muna iyampo nato ang kining atong mga leaders, mga political leaders nga mo'y nagkupot sa atong kwarta, bahandi sa nasod, ila untang gamiton sama sa senturyon. Magampo unta sila sa Ginoo, muhapa unta sila ngadto sa Ginoo, magpatudlo unta sila sa pamaagi sa Ginoo. Unsaon pag-atiman ang ilang mga taong gialagaran, ang mga tao nga ilang gi-take oath to serve, to protect, and to develop niining mga tao, katawhan na Pilipino dinhi og sa abroad. Ana unta gilas na lang lingi sa imong tupad ingna mutabang ka sa inyong silingan. Mutabang ka. Kaya ako, moingon magyud ko, wa magiusa nato nga way silingan nga naglisod. Naamang yun, ako, nasa ko'y daghan. Kamo, nga naom ninyo, lisod naman ganidaan. So, naagin mo yung mga silingan nga mas lisod pa ninyo. Mutabang mo, o maghinanaw lang. Mo na, dili na lang tamo, sige, tulisok aning ato mga politicians nga wa gyud pakabana
daygo nato ang ato mga politicians kana ama sa giuban nga nagsigig og tabang ngadtos uban hilom lang, way suwat-suwat, way publish pero daghan nila nga magsigig yun og huna-huna las kaugalingon. Ang senturyon naghuna-huna sa iyang sulugoon og nagpakasulugoon sa Ginoo. Kita sa dunta mahimo sa tang sulugoon sa Ginoo og mualagad sa atong isig katao.